Nutri-Stahl cooking system. So, hello guys. Hello everyone. So first time na karon invest of something na essential, ginagamit yun all the time. Kanya someone tawag na nag-recommend Yeah. Someone recommend this kind of stuff. Actually kind of skeptical kay kaldero is kaldero ramang good. Pero kung mo gud ta kabalo sa quality sa kaldero, dili siya although dili siya mahal. Pero nice kay gid siya. So asa ganin siya included with the kini siya included siya sa package sa Ritello. Ritello na Ritello, air purifier. The purification system. Dili siya air fryer ha, air purifier. So ang quality manggudaan ng uban nga lutuan, wow kabalo. Kini pod, kabalo pero tanaw na to. Unsa? Kay maskin daw magluto ka ni og dragon, kaya lutuon yun. So na siya mga certificate guys, certificate of warranty, registered product, Nutri-Stahl cookware. So muna ako ang kay ganahan mo ko magluto. And then how to use. Yeah, how to use, unboxing. How to use once you receive the cookware. Please register in your lifetime warranty. So it's a lifetime warranty guys. Lifetime warranty. So maguba ang twerka siguro ani, danilang twerka. So og di na siya masunog sa may nga naadira. So number 2, how to use cooking. The green zone is the perfect zone. Cook your food in low medium heat. When the temp alert knob reaches the green zone. Oh, okay. So ang kining knob day dire nasa temperature guys. Oh. So which is good nga ang imuhang kuan, imong pagkaon klaro yung luto kay na siya temperature. So kana siya ang temperature social. So ayaw lang sa red zone kay mura og nanagitad to sa Mars gyud ana og maabot ang temperature sa red. Sa kuan. So sa color, what is it? Green zone turn to heat low for air shrinkage. Creating a semi-vacuum and sales aroma. Ooh! Your cooking unit. By keeping energy and moisture sealed, your foods will cook faster and naturally be juicier and tender. Oh, mura sig pressure cooker. Oh. So mura gid pressure cooker. So sige daw, bilhin ang kuan. Yeah, napod diri gibutang number 3 is cleaning care. So of course, maintaining to beautiful finished cookware and avoid unnecessary scratches. So di ka pwede magamit ani og sugnod. Kay siyempre to avoid unnecessary scratches and mga itom-itom daw. So gusto ba itong gamitin ng social? Yeah. So muna siya guys ha, atong i-open. Ready na ba mo? Wow, yawa, social kayo. Mura siya og knob sa kuan ba? Oh, all leads has sa kuan day. Temperature, blah blah blah. So may tawagan ng temperature, what? What's the use and care of the video? Temp alert. Temp alert. Yes. Okay. Yeah, temp alert na siya. So, abrihan na to ang uban. Oh. Yeah. So, mangutana mo guys, o asa ni, ingna lang ko ninyo. Kaya to tamong dimuhan. Pero walay ko na. Dimuhan lang tamo, dili pwede nga lutuan. Dili po nang, may nga mo luto, dimuhan nga lutuan, pwede. Very premium material. Oh, premium. Quality. Ang quality ba, oh? Nasa dust nice, bag, oh. nice. Nasa dust bag. Asa? Dust bag, yeah. Oh, sige. Yeah. Pamain na. Pamain, o kisa gusto magmain na, pagmain na. Oo. Included dust kini, dust asa bag. may amrog nga kay cookingware, so for cooking gini siya. Yeah. Dari na ta. Yeah. So kini di gini siya pwede taguan. Lutuan na nato? Lutuan gyud nato. Labay na to na. Muna amo guys, oh. Kaldero. Oh, ini dire. Amo na nagilabay. Mura og mid-century na siguro ni. So karon, Dito sa mga maayuhon nga mga cookware. Ang gala na ni.
Isa naman ka mag-invest og wapo kay ka og sudan niya ang imuhang gilutuan. Daghag mga contaminants or whatever. Yeah. Diba? So, and beside guys, dili gini siya kamahalan. Yeah, affordable. Yeah, si tawag aning good for your health. Good for your ang health is mentally ra man. Ang health is mental ra gid. It doesn't matter kung unsa imong gikaon, as long as your mental is okay, then your health is okay. Yeah. So bakak nang giingon nila nga sa imong gikaon. Just like psychological drama. So here you go. Another set. Pag siumay siguro. Oo, marag kang steamer yata ni siya. Ooh, what is this? Nice. So asa may set ito? Yeah, siya siya. Oh my gosh. Sa tanang lead na so, ay tanang kuha na knob na temperature alert. Temp alert ang tawag. Yeah. So, muna siyang mga cookware. Dagan gid siya. Siguro cherry ana na to na. Kaya ro nakita din sa mga kadaghanan nga sa sulod na diha. Aguroy ka. Kalami man. Kanina bulalo na gini. Yeah. Magbulalo na jud ko. Oh. Yeah. That's nice. Very nice, huh? Very professional. So work is necessary good. Mag-work good ta. Pero something like pwede this. din na siya kuan. Mag-kuan ka. Air fryer? Fry. Yeah, I think so. French fries or kanang nuggets. Oh, how? Like this? Naman yung handle siguro. Kanang madihan na pa na yung mga kuan. Excited lang ko. Init po kayo eh. Init ang earth. Mother Earth. Grabe gining imong pang kuan sa langaw. Naam gid diri. Okay. What is this for? Diyan na siya. Cover siguro ni og kuan. Oh, napud-check ka lang og mag-shred ka og cheese. Diretso na oh. So, see this one guys. So, na siya kuan sizes. So, okay jud kayo. Og sa among mga amigo nga ug mga amiga nga magpakasal karong tuiga, karong bulana. Di na kaya afford mo pagkalog ingon nani. Kuha na lang kuha. Oh my G. Kuha ni siya. Taklob na ni dara. No. Napay atay ko ni. Hindi na mo. Pwede na ni mo siguro butang diri. I think so. Next in line. Oh, napasay whisk. Okay. Kasagaran man gud na mag-invest og nin-ani. Butang ra nalag divider. Yeah. Taguan dili lutuan. Taguan dili lutuan. Bura nang kabalo mo piano pero natay piano sa balay ba? Ana gani? Typical kayo. Karon, lutuan gyud nato ni kay ron na-prove gyud nato nga simpre. Mutana mo sa kuha unsaon, unsay gi result sa imong gi kuan. Na di ko ma-share sa inyo ha guys. Di ba? Kasi mga dustbag oh. Pwede na iprinda. So, nay dustbag ang kining cookware. Ug namoy dust mite sa inyong bed. Ako po'y bahala na. Natay pamatay dust mite pod. Woo! Ana din na siya. Organize na lang. Oh my G. Very awesome. Baby. Amazing guys, amazing. So by the way guys, this is free. Yeah. Oh, sige. Ini siya, free na ni siya. Sa kuwas. Yeah, the benefits of getting the air purifier.
So muna ako ang nadawat nga free. Free siya. Yeah, free ni siya. So ug imo gini siyang paliton, pricey. I mean, Sa kaldero lang. sa kaldero lang. But because I'm not promoting the kaldero, I'm promoting my air purifier. Purifier? Yeah. Air purifier. So I got this one for free. Yeah. So, If if you're interested, hit the link. subscribe, like, say tawagan and watch. Give me a call, give me a shout. Putan human eh. Wa pa din na pa din. Tapay. Ate. Ay, sigurgansa dia. Daghan jud ini. Asa man yung uban ning Gini. unsa? Apa po paasa ni? Oh. So pang sticky. Kay ug init kayo gyud ang lid gyud niya. So imo ni siyang stick dire. Niana rin mo. Oh. Kay init man gini siya kay ang temperature, di ba? Kay stainless steel. So stainless steel, it's good. Dili siya mag what is that? Unsa hindi ko ka. Stainless steel is good, man. So ani ni siya. Ini. Ha? Mali. Sakay ni mo siya dara. No. Kinahanglan na siya. Asa man wala laing holder ana? Wala. I don't know. Hey. How to use it? Ano siguro? Yan na siya. Ini siya. I don't know asa ni. Pero mo gini oh. So mo ni siya. Ay, dara dan cover ani bo og So, og naluto na imong pagkaon mo ni sudlanan. Yeah, okay. So mo ni sudlanan sa mga naluto. Naluto na, oo. Okay. So pila ka set? 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8. So bali 16. That's include lids. Yeah. Yan na pay whisk og Kini siya. fry, cheese cutter. Kanang pang steamer. Mag-shumay ka. Isa pa. But yeah, look at this one guys. Yeah. So nice ha. Dali ra po siya limpihan kay puti siya. Okay. So that's all for now. But anyway, muni siya ang amuang cookware. So mo po niya ang amuang air purifier.